Migula ang report sa unang kaso sa bagong variant sa coronavirus sa United Kingdom kaniadtong Setyembre 2020 ug ginganlan kining B117. Ug sumala pa sa mga health expert nga ang maong variant sa virus paspas mukatag ug makatakod. Vulnerable ang mga bata nga anaa sa edad 10 hangtod 19. Lakip sa precautionary measures, gipatuman ang travel restriction sa mga traveler nga gikan sa UK ug uban pang nasod nga dunay kaso sa bagong variant sa coronavirus. Sa Mindanao, gipailawom sa lockdown ang probinsya sa Sulu, gumikan mitala na ang nasod Malaysia ug kaso sa bagong variant sa maong virus. Mas gipahugtan sab sa Philippine Navy ug Coast Guard ang pagbantay sa Zamboanga Peninsula. Ug subay ni ana, padayon gihapon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Ug ni adulang January 6, nalakip ang Cagayan de Oro City sa dunay pinakataas og mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa tibok Pilipinas, din 40 ang natalang nagpositibo. Ug subay ni ana atong kamustahon ang pagpangandam sa atong health authorities dinhi sa Northern Mindanao labot ni ining ginabantayang bag-ong variant sa COVID-19. Kauban si Dr. Ian Gonzalez, ang head sa Infectious Diseases Cluster sa Department of Health Region 10. Doc Ian, mayong buntag og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Maayong buntag say ug maayong buntag pod sa atong mga kapuso sa Mindanao. Doc, una nag 2021, nigula ang mga report nga adunay bagong variant sa COVID-19 ang nadiskubre sa United Kingdom. Kung muingon ka og bag-ong variant, unsa bay buot pasabot ani, Doc? Ang kining gi-report nato na bag-o na variant sa COVID-19 or sa SARS-CoV-2 naa siya certain na changes no sa iyahang gitawag na spike protein or parte sa lawas sa virus na maoy ga dikit sa cells sa isa ka tawo no. So ang bag-o na variant lahi pud ni siya sa bag-o na strain no. So si SARS-CoV-2, si MERS-CoV o katong original na SARS-CoV mao na siya ang mga lain-lain na coronavirus strains. Kaning new variant karon SARS-CoV-2 gihapon na siya. So it still causes the same COVID-19 na sakit. Unsa ba ang atong angay mahibal-an labot nining new variant ug makonsidera ba, Doc, nga mas delikado kini nga variant compared sa unang strain sa COVID-19 nga anaa sa Pilipinas? So naay mga studies na nagasulti na ang kining bag-o na variant na spike protein mas dali siya mopikit no sa human na cell. So meaning mas dali siya motakod sa isa ka tawo. Sa UK karon, based sa ilahang datos, si bag-o na variant ang dominant na variant sa ilaha no, which means na basin diha gid padulong na paspas gid mo spread ang kaning bag-o nato na variant. Doc, pareho pud ba ang pamaagi sa detection sa bag-ong variant sa COVID-19? So the same gihapon ang ato ang mga existing na test sama sa RT-PCR, which is ato ang confirmatory test, mao gyapon atong gamiton para ma-detect ning new variant no. Okay, ma-detect man sa RT-PCR ang other parts pa sa virus na atong gapangitaon. So whether it's the new variant or the old variant, our existing tests will work in detecting it. Unsa ba ang mga programa nga inyong gilatag, Doc, aron dili kini makasulod dinhi sa rehiyon ug malikay ang mga residente? So atong dumdumon na ang kining bag-o na variant base sa datos mas makatakod siya, pero ang pamaagi niya na makatakod pareho lang gihapon no. So pamaagi gihapon sa gitawag nga droplet or kining mga motalsik na laway or plema, or pwede pud siya ma-airborne dari sa ato ang mga 3Cs no, or crowded, confined, and close contact na areas. So therefore ang pamaagi sa pag-prevent paglikay na matakdan aning bag-o na variant pareho lang gihapon. The same gihapon na prevention kay ang pamaagi niya na makatakod, the same lang man gihapon. Doc, in any case matakdan ang usa ka tawo sa new variant sa COVID, worst ba ang epekto niini sa lawas sa tao compared sa COVID-19 nga naa karon sa Pilipinas? Based sa datos na nakita nato sa UK o sa uban countries na naanay gi-report aning new variant, the same lang ang course sa sakit no. So kasagaran mild gihapon na sakit, pero ang kaning mga elderly o kining mga naanay comorbidity sama sa high blood o diabetes, sila ang mas dako na tsansa na mabutang dadto sa severe or critical na sakit no. Nevertheless, although the same lang siya og distribution, the fact na mas paspas siya mo spread
mas daghan po siya posible matakdan na pwede ma-severe. No? So mas in some ways, mas kahadlukan nato ning paspas siya mo spread. Kay meaning, mas daghan siya pwede matakdan o sumatotal, mas daghan gyapon ang pwede mabutang dito sa severe o critical. Karon nga bag-uhay lamang nahuman ang holiday season og niadto lang January 6, ikaupat ang Cagayan de Oro sa dunay pinakataas nga ihap sa kaso sa COVID-19. Manageable pa ba ang COVID cases sa syudad, Doc? So kung tan-awon nato ang healthcare utilization rate sa Cagayan de Oro, niya siya sa 41%. So a little higher than the regional average, but still capable no na mo handle og additional cases. At this point, importante na himuon sa local government na i-prevent ang onward transmission. No? So, kaning 40 ka cases na bag-o, importante na ma-contact trace ni sila, ma-identify kung kinsa ang ilahang mga nahalubilo o kini mga nahalubilo mo undergo og quarantine. No? If naaman sila contact na symptomatic na, dapat ma-isolate and ma-test with RT-PCR. So far, ang LGU na to sa Cagayan de Oro are very efficient. No? We're very happy and we coordinate very closely with the local government. And so far, kaya nila no, mo apas and mo cope with the new cases. Daghang kayong salamat, Doc Ian, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, Doc. Salamat ug may buntag. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.